Ayaw, dali. Ito na bitaw. Ya, nawat. Del, marker apa mana? Masa? Yan, handa na po guys. Isang tagutungan. Tagutungan. Naitagutungan. Naay butiti. Tuloy. Tuloy. Tuloy na. Tuloy. Ano tuloy? Tuloy mo no? Diba puno ka luloy? Agak punya nini kumbahan, mga tubong-badong, mamatanin. Alden, sukat-sukat na siya dyan nga. Ngayon naman na tayo, nitabangan. Kasi simbahan, sininira. Tanan mga pinatay. Alden, tanan pa, pinatay na ni Ato. Kasi Alden, kita nag-insual simbahan. Api nag-abang. Natong Alden. Hindi, huwag mami. TV na ni Inda, di ka po. Di na, ang gikan ubay. ITV sa ABS-CBN. Ito G, kapamilya. Butang ang tigang guwa ng pandisa. Apaan ron? Kita mo pag